Sobra 60 ka persons deprived of liberty kon PDL sa Cagayan de Oro City Jail Female Dormitory ang migradwar sa ilang pagtungha sulod sa prisuhan. Ani report. Dungan nga mirampa ngadto sa entablado ug midawat sa ilang mga diploma ang anaa sa 64 ka persons deprived of liberty kon PDL sa Cagayan de Oro City Jail Female Dormitory human nga natapos na sa ilang pagtungha sulod sa prisuhan. 44 kanila migradwar sa grade 12 samtang 20 kanila ang natapos sa grade 11. Silang tanan mga produkto sa pagpaningkamot sa BJMP uban ang DepEd ug LGU ilawom sa Alternative Learning System kun ALS para sa mga PDL. Ako ging makita nga ang kung ano siya unsa sa kaimportante epekto sa tagsa nila sa mga PDL sir. Makita man sa nato ang positive aspect kay sa behavior lang daan kung istorya ta apan pagsulod nila diri sa jail makita ginato nga nagikausaban sir. Gidasig ni Cagayan de Oro City College President Dr. Gestoni Babia ang mga migradwar nga kini pa lang ang sinugdanan sa ilang kabag-uhan. Ihatag sab matud pa kanila ang oportunidad nga makagraduar sa kolehiyo pinaagi sa City College. Dili na andam sa kahibalo, kundi lingkod sa kinaiya, dili na preparado sa trabaho, kundi iandam alang sa mas dako nga atuyuan. Mapasalamato ng mga PDL kay nagbunga matud pa ang ilang paningkamot sulod sa prisuhan. Gani, emosyonal sila diyang gitagaan og higayon nga magpasalamat sa ilang mga ginikanan ug taga-suporta. Ang edukasyon walay gipilit nga lugar o edad. Dili lalim ang among ipangagian. But finally, the long wait is over. Tungod sa determinasyon o sakripisyo o pag-angko, nakuha namo ang kadaugan. Nagpasalig sab og suporta kanila ang BJMP ug LGU labi na sa edukasyon. Your achievement shows that you are capable of building a better future, one choice, one step at a time. Because education is the most powerful tool. It does not only give knowledge, it restores dignity, builds character, and opens door to a better future. Kauban si Jaybert Pairat, Cyril Chavez, One Mindanao.